1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Usa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios, ug kamo mao ang templo niya. Sa may pasabutan nilo. Sa may mga sabtan kay sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios. So kita dang mga tawo long nga ato ang kuan long mao yung templo sa Dios ang ato ang lawas long. Unya ang nang espiritu long nagpuyo sa kuan ang matag usa long. Unya karon long og kinsa to ang maguba sa templo sa Dios, laglagong sa Dios. Unsa man ang maguba sa templo sa Dios long? Kung niya ang templo sa Dios nga ang templo sa Dios mao man kita kuno. Unsa man ang maguba, ha? Kana kang maguba ka sa imong templo ba? Imuhang kutloon ang imuhang kinabuhi long. So kinsa man tong tawhan nga makutlo sa kinabuhi sa iyang kinabuhi sa kaugalingon or kinabuhi sa laing tawo, laglagon sa Dios. Nga naman ang lawas long mao ang templo sa Dios long. Nya karon og imuhang kutloon ang imuhang kinabuhi kay imuhang manggiangkon nga ako man ning kinabuhi. Mao ni mauna ni akong buhaton, magkuan lang ko. Dili na siya maot na siya long kay laglagon pud sa Dios ang naguba sa iyang templo. Kay balaan ang templo sa Dios. Muna lo ang templo sa Dios balaan. Ang kaniya to ang lawas long balaan ni. Ang ato ang kinabuhi balaan. Busa dili gyud ka pwede mo sayon-sayon og putlo sa atong kinabuhi long. Kay naay uban nga dili na makakaya sa problema, dili na makakaya og kana wala na pag-asa, dili gina siya rason nga maputlo sa kinabuhi kay naay Ginoo long. Ingon ang Ginoo nga duol kamo kanako kamo ikapuyan og gibugatan kay papamulayon og kamo. Sayon ang yugo nga akong ipapasaan kaninyo. So mauna siya long nga na makag ang gitantanan og problema long kay naman yung mga problema nga mabot sa kinabuhi kay sa inyong mga ginagmay pa pero mabot gyud ang panahon nga dinagkuna dayon ang mga problema kay pero dili gyud rason nga kutluon ang kinabuhi kay ayo ko pag-asa sa tawo kay makuan lang jud ka ma-discourage ka dito lang jud ka full kuan jud ka sa Ginoo kay dito jud ka mangayo sa Ginoo og kining panabang kay labi na kay kung mag-asa ka sa ginikanan or sa imong mga friends sa inyong kanang mga tawo sa palibot makuan jud mo ana long ma-discourage mo ana makuan mo dili pwede kang muasa sa katawlong kay ngano tawo naman na siya long magkasala ang tawlong bisan pag unsa na siya ka maayo unsa na siya ka hinimbahon unsa na siya ka relihiyoso unsa na siya ka maayo kayo nga mukuan sa Ginoo pero magkasala gyapon na siya long kay magkasasala man long naman tay mga sulundon nga mga sala naapoy mga sala nga makasala gid ang tawlong apan kanang naapoy konsensya nga mao man ang Holy Spirit nga nagabay long pero mao nang kinahanglan nga paminawon ang Holy Spirit pero magkasala gid ang tawlong usa kami mga ginikanan ayaw ninyo kuan nga mao dinay kasundon gyud kay perfect dili ni perfect long dili ni perfect nga mga ginikanan long makasasala pud mi usa ang inyo yung tanawon long ang